nagilalang diha sa imong sabakan. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family,
This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Tungod sa iyang dakong gugma makaigsunan aniya kita karon nagatigom aron paghimaya kaniya ug padayon sa ato ang panaw diha sa pagtuo.
Ato ipadangat nga to sa Dios ang ato ang tagsa-tagsa og katilingbanon nga mga katuyuan. Lakip na niini ang kapahulayang dayon sa tanan nato mga minahal nga mitaliwa na alang sa tanan nga nagsuporta sa Media Apostolate of the Archdiocese through CCTN ug alang sa tanan nga nagsaulog silang adlaw na tawhan ug anniversaries karong bulana. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Sayod kita sa atong kakulang sa kahingpitan. Busa mudangop kita karon sa kaluoy ug pasaylo nga Dios nun. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios sa kahitasan.
Magampo kita. O Dios nga makiniadmanon ug mahigugmaon, tinubdan sa tanang kaayo, ipadalangin mong Espiritu, aron pagtudlo ka namo sa imong kamatuuran, ug agaka nga mong mga buhat, diha sa imong dalan sa kadait. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Henesis. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios. Hain ka ba? Ang lalaki mitubag. Nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman, ug giabot ako kahadlok, ug mitago ako kay hubo man ako. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka? Nangutana ang Dios. Nikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag. Ang babae nga gihatag mo kanako, mo'y naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy, ug bikaon ako niini. Ang Ginoong Dios nangutana sa babae. Nganong gibuhat mo man kini? Ang babae mitubag. Gilansisan ako sa bitin. Busa, nikaon ako niini. Og ang Ginoong Dios miingon sa bitin, tungod niini, silutan ka, ikaw lamang sa tanang mananap, ang mahiagom niining tungluha. Sukad karon, magkamang ka na pinaagi sa imong tiyan, og magkaon ka nag-abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himuon kong magdinumtanay ikaw og ang babae. Mahimong kaaway ang tao og ang bitin, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmuko niya ang imong ulo ug paakon mo sab ang iyang tikod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Diha sa Ginoo ana ang kaloy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Diha sa Ginoo ana ang kaloy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Gikan sa kahiladman, nagatuwaw ako kanimo, Ginoo. Ginoo, pataling hugi ang akong tingog. Abliha ang imong mga dunggan sa akong tingog nga nangamuyo. Diha sa Ginoo ana ang kaloy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Kung ikaw, Ginoo, magtimaan sa mga kalapasan, Ginoo,
kinsay makalahutay, apan diha kanimo anaa ang pasaylo, aron ikaw pagatahuron. Diha sa Ginoo ang kalooy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Nagasalig ako sa Ginoo, ang akong kalag nagasalig sa iyang pulong. Labaw sa mga gwardiya nga nagpaabot sa kaadlawon, ang akong kalag nagapaabot sa Ginoo. Ginoo sa Ginoo, anang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Kay diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug diha kaniya ang kapuno sa kaluwasan. Ug iyang luwason ang Israel sa tanan niyang kadautan. Sa Ginoo ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Ang kasulatan nag-ingon, misulti ako tungod kay mituo man ako. Sa samang diwa sa pagtuo, misulti usab kami tungod kay mituo man kami. Kay nasayod kami nga ang Dios nga nagbanhaw sa Ginoong Hesus magbanhaw usab kanamo uban kang Hesus, ug iya kaming dadon uban kaninyo ngadto sa iyang atubangan. Gibuhat kining tanan tungod kaninyo, ug sa magakadaghan ang mga tawo nga makadawat sa grasya sa Dios, mulabi kadaghan ang ilang mga pag-ampo sa pasalamat alang sa himaya sa Dios. Tungod niini, wala gayud kami kawad-ig kasibot. Bisag nag-anam nagkahugo ang among lawas, ang among espiritu gilig-on adlaw-adlaw. Ug kining gamay ug umaaging kasamok nga among giantos, naghatag kanamo labihan kadako ug walay katapusang himaya nga labaw kaayo kaysa mga kalisdanan. Kay wala kami magtan-aw sa mga butang nga makita, kundili sa mga butang nga dili makita. Kay ang mga butang nga makita
dili mo lungtad og dugay, apan ang mga butang nga dili makita, walay katapusan. Kay nasayod kita, nga inig katunas na niining atong yutanong puloy-anan nga mao ang atong lawas. Hatagan kita sa Dios og puloy-anan didto sa langit. Usa ka puloy-anan nga walay katapusan ug siya gayud ang nagbuhat. Ang pulong sa Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus Master, you are the way. Jesus Master, you are the truth. Jesus Master, you are the light. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa ninyo. Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Unya mipauli si Jesus sa ila ug nagkatigom na usab didto ang dakong panon sa katawhan ug tungod niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an wala nagani higayon sa pagpangaon. Sa pagkasayod niini sa iyang mga kabanay, nangadto sila aron pagkuha kaniya, kay ang mga tao nag-ingon man god nga nabuang siya. Dihay pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga nangabot gikan sa Jerusalem, ug sila miingon, anaa kaniya si Beelzebul. Ang uban miingon, ang pangulo sa mga yawa mao'y naghatag kaniya sa gahom paghingilin sa mga yawa. Tungod niini, gipaduol ni Jesus ang mga tao o gisuginla niya silag mga sambingay. Unsaon man ni Satanas paghingilin kang Satanas? Kung ang mga tao sa usa ka nasod mag-unay pag-away, mapukan kanang nasura. Kung ang mga sakop sa usa ka panimalay mabahin ug mag-unay pag-away, mabungka gayud kanang maong panimalaya. Busa, kung ang gingharian ni Satanas magkabahin-bahin, dili kini mulungtad, kundili mapukan ug matapos hinuon. Walay makasulod sa balay sa usa ka tawo nga kusgan ug makakawat sa iyang mga kabtangan, gawas kun siya iya unang gapuson sa tao nga mas kusgan. Unya, makahimo na siya pagkawat sa mga butang sa maong tao. Timan-in ninyo kini, mapasaylo ang mga tao sa tanan nilang mga sala ug sa tanang dautan nilang isulti. Apan, ang tao nga nagsultig dautan batok sa Espiritu Santo, dili gayud mapasaylo, kay nakabuhat man siyag sala nga dili gayud mapapas. Gisulti kini ni Jesus kay may pipila manggod ka mga tao nga miingon nga siya giyawaan. Unya miabot ang inahan ug ang mga igsuong lalaki ni Jesus. Didto sila sa gawa sa balay ug nagpasugo nga buot sila makikita kaniya. Usa ka pundok sa mga tao naglingkod libot kang Hesus ug miingon sila kaniya, ang imong inahan ug ang imong mga igsoon atua sa gawas ug buot sila makikita kanimo. Si Hesus mitubag, kinsa ba ang akong inahan ug mga igsoon? Unya mitan-aw si Hesus sa mga tao nga nag-alirong kaniya ug miingon, ania
ang akong inahan ug mga igsoon. Kay ang nagtuman sa bisan unsa nga gisugo sa Dios kaniya, mao'y akong mga igsoon ug akong inahan. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Ay ikaw, O Kristo. Makaigsunan, nagsugid ka nato ang liturhiya sa pulong nga ang pagkamasupilon sa kabubuton sa Dios, ang pagpakasala, musangpot gayod sa kaalautan. Ang pangutana karon mao kini, naabay sala makiigsuonan nga hilabihan kadako nga tungod sa kadako niini, kang ngilngig niini, mismo ang Dios dili na makapasaylo. Naa nang matanga sa sala, so great that even God has no power to forgive it. Naa ba? Unsa kaha? Makaigsuonan, kung mubasa ta sa kasulatan with all our hearts, klaro makay dito nga ang sala sa tao, kung atong itandi sa kaluoy sa Ginoo, ang sala sa tao murarag usa ka tulo sa halapad nga dagat sa Dios nung kaluoy. Sa ato pa, wa gyud sala nga dili mapasaylo. Klaro kay na sa kasulatan, basahan ninyong kasulatan from cover to cover. Naagyo din na ang Dios maluluyon. Kabahin jud sa kinaiya sa Dios ang pagpasaylo ug ang pagkaluoy. Busa walay sala nga dili niya kayang pasayloon. Apan ngano man nga sa atong ebanghelyo karon, naghisgot man ang Ginoo og sala nga dili mapapas. Nganong gahisgot man siya sala nga dili gyud mapasaylo. Unsa kining sala? Pagpasipala sa Espiritu Santo. Nganong nakaingon man ang Ginoo nga kining sala dili mapapas, dili mapasaylo. Makaigsuonan haro ato ning masabtan, mas maayo tay mangutana ta unsay but pasabot na ining pagpasipala sa Espiritu Santo. Nya ang atong patubagon ana, ang Biblia gihapon dili ta mosalig sa kanang opinion sa tao. Bisag unsa pa kangilingig sila, unsa pa ka bright, dili ta mosalig ana. Ang atong saligan ang pulong sa Dios. Unsay giingon sa Isaiah chapter 5 verse 20. Nagkanayon din he. Naay mga tao kuno makaigsuonan nga alaot, doomed. Nganuman unsay ilang nabuhat tungod kay ilang giisip nga dautan ang maayo o giisip nila nga ang maayo dautan. They attribute evil to God and they attribute goodness to evil. Dili ba mo'y gibuhat ni sa mga nakasumpaki sa Ginoo sa itong ebanghelyo karon? Ang Ginoo klaro kay nagbuhat og maayo sa mga tao, giayo, giwalihan, na bag-ong kinabuhi na usab. Unsay giingon sa mga kasumpaki sa Ginoo dinhi? Ay giyawaan man guna siya. Naa siya gahom sa paghingilin sa mga yawa. Naa siya power of exorcism kay siya mismo kitabangan sa yawa. Mura ba gadua-dua lang Ginoo ba? Nga giabog ang yawa pero siya rin kapasod ato God. Kay gigiyahan siya ni Beelzebul. Dili ba mao kanay gi-illustrate sa Isaiah 5:20? Calling good evil and calling evil good. Nakasuway ta na makiigsuonan? Nakasuway ta na sa makadaghan, dili ba? Pero may na lang kay wa ta mahitumpawak sa lintunganay sa maong kadautan. Kay matud pa makiigsuonan kung we persist in that kind of looking at things, ang mahitabo na to mauni. Our belly becomes our God. Philippians 3:19. Ang atong mga kailibgon, ang atong mga kahilig, maunay isipon nato nga Dios. Munang mura na tag-iro.
Kung asa ta maabti adto ta didto. Wa na tay kauwaw. Dili ba daghan man ta makita na aron panahon na? Wa na uwaw. Di na mauwaw mubuhat og kadautan. Di na mauwaw muhimo og pagpakasala. Gani ilang ipasigarbo. Ngano man ang makigsunan? Kay matud pa sa Matthew chapter 13 verse 15. Kaning klasiha sa mga tao nga nagpasipala sa Espiritu Santo by calling good evil and evil good, they close their eyes. They shut their ears because they don't want to listen. They don't want to see the saving truth of God. So unsay resulta? Kay di naman maminaw sa kamaturan, di naman makakita sa kamaturan nga gipadayag sa Dios. Kining klasiha sa mga tao dili na mo ila sa sala nga sala. Ang sala tawgo na lang nila og kahuyangan. Siguro ako na istorya din he. Naay artista magigsuon nga sikat kayo, miingon siya, abortion can be another name for mercy. Sikat yung artista. So, daghang kayo mo sunod, ani? Daghang kayo mo kumbinsir, ani? Kay sikat man, ilado. Hollywood actress. Abortion can be another name for mercy. Wow. Murag wise kay paminon, duta sa iyang quotable quote. Pero dili ba na siya tulibagbag? Dili ba ka napasipala sa Espiritu Santo? Na klaro man kayo sa gisulti sa Ginoo mahitungod ani mga butanga. Mao nay mahiaguman sa tao nga magpasipala sa Espiritu Santo. Dili na mo ila sa sala nga sala. Unya ang resulta kay di man mo ila sa sala nga sala, di na pod manginahanglan og paghinulsol og pagpangayog pasaylo. Diyo sao man pagpasaylo sa Ginoo kundi ta mangayo og pasaylo. So mao na nay pasabot sa Ginoo. Ang sala nga dili mapapas, ang sala nga dili mapasaylo, mao ang pagpasipala sa Espiritu Santo. Kaya ang magpasipala sa Espiritu Santo by attributing evil to good and good to evil, dili naman mo ila sa sala o di man mangayo og pasaylo. Am I making sense to you? So dili tungod kay naidakok ang sala nga di makaya sa Ginoo, kung inana, God is no longer God. Kay dili man mangayo og pasaylo. Sa mga batan-o na i-term ani kaning pagbuhat gani og mga butang nga makalibog na hinuon, maayo ni di unsa man ni gaslight. Mga batan-o kasabot ni gaslighting. Unsa man ning gaslighting? To gaslight someone is to manipulate the perception, the experience, the understanding of someone about a reality, about an event. To manipulate. Haro ang sakto tuison nga sayop, ang sayop tuison nga mahimong sakto. Example ana, kabantay mo sa historical revisionism. Daghan kay na social media karon. Ang history sa Pilipinas giusab. Ang mga dautan mo mga hero. Ang mga hero mo mga dautan. Gaslighting. Unsay resulta? Nagpasipala sa Espiritu Santo. Muna maglibog na ta, unsay tinuod. Unsay dautan, unsay dili. Mauning salaa nga angay natong likayan. Kay mauning salaa nga maghatod ka nato sa pagka-unrepentant. And if we are unrepentant, the mercy of the Lord will never be ours. Kadi man niya ipamugos. Muna makigsuunan nga inig pangalawat na tuon niya atuhang yun ang Ginoo, Lord, please remind us always that all of us have sinned. We have fallen short of your glory. Haron niya ang pagiha, di yun may makaako pagpasipala sa Espiritu Santo. The more we acknowledge our sins, the more we need your mercy. O niya ang pagiha, Ginoo, mahupong kami sa imong kaluoy, o dili kami mahitong pawak, nining kasalanan nga mahiagom gayud ang mga tao nga nag-isip sa dautan nga maayo ug ang maayo dautan. Klarohon na to atong konsensya. Ang maayo, maayo. Ang dautan, dautan. Ang sala, sala. Ang hiyas,
hiyas. Dili na to sagol-sagolon. Amen. Atong isangyaw karon ang atong pagtuong Katoliko. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanato mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot na kalibutan. Amen. Uban sa tumang pagsalig sa naghingapin naggugma sa Dios, maghalad kita karon sa atong mga pag-ampo alang sa atong mga panginahanglan ug sa panginahanglan sa tibuok simbahan. Sa atong pagtuaw, Amahan, pataling hugi ang among mga pangamuyo. Amahan, pataling hugi ang among mga pangamuyo. Ang Santo Papa, si Papa Francisco, o ang tanang nangulo sa simbahan, magmadasigon, magmatinud-anon, ug manggiluyon musangyaw sa maayong balita ni Kristo, magampo kita. Amahan, pataling hugi ang among mga pangamuyo. Nga ang tanan nga naghupot og otoridad sa kalibutan, kanunay magmando uban ang kaligdong ug maghago alang sa kalinaw uban ang hustisya, magampo kita. Amahan, pataling hugi ang among mga pangamuyo. Nga ang tanan nga nabiktima sa mga krimen, makabaton og pag-alim sa ilang mga samad, sa kahadlok, sa ingon maangko nila pag-usab ang kalinaw sa hunahuna, magampo kita. Amahan, pataling hugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga masakiton ug ang mga nag-antos sa bisan unsang matang sa balatian, makasinati sa makaalim nga gugma ni Kristo, magampo kita. Amahan, pataling hugi ang among mga pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Amahan, pataling hugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga himalatyon, malinawong mupanaw ngadto sa kinabuhing dayon, ug sila nga nagbangutan tungod sa pagtaliwan sa ilang mga minahal sa kinabuhi, mahupay tungod sa paglaom sa kabanhawan, magampo kita. Amahan, pataling hugi ang among mga pangamuyo. Dios among Amahan, namati ikaw sa among mga pag-ampo, uban ang gugma. Liguna kami sa among pagtuo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Gawin ito bilang tanda
Mga minahal, pagampo kamo nga kining ako ug inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan ang mahigugmaon sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg himaya sa iyang ngalan, alang sa kasasanan sa pinutiyang santo sa simbahan. O Ginoo, tanawa nga mahigugmaon ang among pag-alagad kanimo. Dawata ang mga gasa nga among gihalad, ug tabangi kami pagtubo diha sa Kristohanong paghigugma. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kaiya kining katingalahang buhat nga pinaagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw, gitawag kami niya gikan sa yugo sa sala ug sa kamatayon nganha ni anang himaya. Tungod niini ginganlan kami karon nga piniling kaliwat, harianon nga mga pari, lungsod nga balaan ug katawhan nga iyang kaugalingon. Aron among isangyaw sa tanang dapit ang kagahuman nimo nga nagtawag kanamo gikan sa kangitngit nganha sa matahumo nga kahayag. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pagtuaw. Santos ikaw Amahan ug gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinagi sa imong anak sa Hesukristo among Ginoo ang tanang kinabuhi tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagtigom ikaw og mga tao alang kanimo. Aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Buos sa Amahan ani kini mga gasa himo kining balaan pinagi sa gahom sa imong espiritu aron mahimong lawas sa dugo sa imong anak sa Hesukristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog nining misteryo. Niya nang gabi nga siya gibudian mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo pag-usab ug midayeg, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo, ug midayeg, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an, ug miingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan,
Ang dugo ngay ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, siya Amahan sa paghandom sa kamatayon nga giantos na Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw, sa iyang pagkayab nga nasa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi. Naghalad kanimo nining santos og buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon, nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostol ug mga martir, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panagigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna di sa pagtuo paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon si Francisco amo ang Santo Papa, si Jose among obispo ug ang tanang mga obispo, mga pare ug mga relihiyoso ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtunga diya sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man nagiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayon na sa imong gingharian ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga among mga higala nga mibiya niining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha, makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Hiusahon nato karon ang atong hunahuna o kasing-kasing samtang atong awiton ang pag-ampo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagkay ko ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian,
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Madasigon tang ipakita ang timaan sa atong panagdait. Kini mao ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, pagkabulahan atong gidapit niya nga muambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, diri ko angay mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug maayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Umayog ka, ikaw
Magampo kita. O Ginoo, ang imong makatambal nga gugma, magpalikay unta kanamo sa sala, ug magpahamtang kanamo diha sa dalan nga nagdala kanamo nga nakanihimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Agampo kita karon sa kahilom sa tong kasing-kasing alang sa tong mga kaigsuonan nga nagmasakiton ug sila nga nabugatan sa mga palasanon sa kinabuhi. O Dios nga nagbuot nga ang among mga kaguol pagaantuson sa imong bugtong anak aron makahatag ikaw og pailob diha sa sakit sa tao. Patalinghugi ang among mga pag-ampo alang sa kaigsuonan nga masakiton ug gitugot nga silang gipig-utan sa mga kaguol, katalagman ug kasakitan. Mubati nga sila mga pinili ipon sa ginganlag mga bulahan ug makaamgo unta sila nga wala sila mag-inusara kay kauban man sila ni Kristo nga nagantos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Makaigsunan sa ebanghelyo, tulo ka pundok ang nag-alirong sa atong Ginoo, ang iyang kabanay, ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga tawo nga nagsunod-sunod kaniya. Nining tutulo, ang mga tao ra, ang crowd nga nagsunod-sunod kaniya, murag mauray iyang gikahimutan. Kay naminaw ug mituo sa iyang mga gitudlo. Ang mga magtutudlo sa balaod, they committed blasphemy against the Holy Spirit. Kay ilahang mang gidiscredit ang mga maayong buhat sa Ginoo. Ang pangutana, nakakamit ba pod og blasphemy against the Holy Spirit ang pamilya sa Ginoo? Kay miadto man sila aron kuhaon siya away from His mission. Did they also commit that? Ilabi na kay nagtuo sila nga nabuang siya. Kano sa pamintaw nabuang ang Ginoo? Wala. Ngano man, dili man sila gigingon nga nabuang siya, kundi ang mga tao, daghang mga tao ngayon nga nabuang naning tawhana, nya nakadungog sila ni ana. That's why they were there, out of concern. Yes, they misunderstood Him, but they were there not to discredit Him, but out of concern. Ang Ginoo manaa ninyo. Palihog iduko ang inyong ulo ug pangayua ang panalangin Dios nun. Ginoo, kaluy ang imong katawhan. Itugot ka namo nining kinabuhia ang maayong mga butang nga magdala ka namo nga nasa kinabuhi nga walay katapusan, nga imong giandam alang ka namo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog ng misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa iyo. Thank you. Take care. Ako ikaw kitang tanan managsud, sakop sa dakong pamilya sa Diyos. Gipili, gipangdaw, itigo kita sa gugma, ituluan kita pagtawag sa Diyos na atong mamahal. Isang yawta sa kalibutan, isang yawta isang yawtang iyang kaay.
nato sa adlaw nga tanan. Isang yuta. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family.